Oh, Aso. aso! Hi, mga kanongs! Gagawa kami ngayon ng puto maya, flavor kawayan. Ito ang mga ingredient natin. Isara, loy-a. Iwa tayo ng luya. Nami loy-a, mga kanongs. So, Pero luya ra gyud. puso lang ang kutsilyo. Ang kanongs. Ya, butangan na mo og kuan, mga kanongs. Ning gata. Ah, Pure, pure gata. Duha na kalubi, mga kanongs. Asinan gamay. Ang sakto-sakto ra pud. Sakto ra ka parat. Parat ba? Sukaran. Tabang ra. Estimate ra yung mga kanongs. Ano yung sukod-sukod? Sukod-sukod. Raw na to da sa gata. Ang kanang gata, mga kanongs. Oh, kasi Pero na ibutang. Paano siya, mga kanongs, kini? Gi-steam na rin eh. Gi-steam. Ah, steam. Steam mo daan. Pilit ni siya, mga kanongs, pilit. Gi-steam ra. Yun. Nga, ibutang na nato diri ang gata, mga kanongs. Karo-karawon na yun ba? Muna puto maya. Inda kuko. Nga, kabalo, mga kanongs. Nga atong sudlan ani. Wala. Kini ang atong sudlan, kawayan. Kawayan, mga kanongs. Diri ato lutoon, ato isugba ba. Dugo ba to? Atong niagi, mga kanongs, kuanto siya puto. Kini, puto maya na jud. Nanay maya pag ibutang. Kumot yung luya, mga kanongs. Bisaya mo gyud. Ayan ang mga kanongs. Ito na. Uy, lagyan pa natin ng ano, Ay ano. ng saging dahon. Sugto ka ba ni dai? Lagyan man siguro to. Ganyan, oh. Ganyan, mga kanongs. Dahon ng saging. Ayun. Yung gamay ra magsuod, mga kanongs. Mga kanongs, sudlan na to. Ano, maguot gyapon makuan. Unsa? Sudlan gyapon maana gyapon. Man? Ako, man. Ako, dago. Steam-steam na siya nongs niya. Sugba dayon. Ihugasan ni namo ang kuan, mga kanongs. Kining kawayan kay dihugasan go nay puti-puti sa ilalom. Oh. Wala atong nagputo mi ba nga nay puti-puti sa ilalom, wala na hinog hilaw tanawon. Luto to siya. Nas parat diri, mga kanongs. Starring Bye, kayo. kanongs. Kaon gani rat di. Kaon man. Aw, kana jud. Naghuwat siya mga kanongs kay mukaon daw siya. Uy, wala na niyo kay sudlan na ko ano. Ayan, mga kanongs, tapos na. Lagyan natin ng dahon, mga kanongs. Ayaw. Ano, Jud? Amo na aparat, mga kanongs. Okay. Ganito lang, mga kanongs. Paglagay. Eh, dami mga kanongs. Ganyan. Okay kayo. Kanong, kanong. Una na atong lutoon, mga kanongs. Ay, ana. Ugma na lang. Okay. Tambakan na nato siya og lukay, mga kanongs. Haling na, haling. Wala ka magaling rat. Bro, haling. Be. Malo. Mantay ito din siga ha. Oh. Aso. Aso! Mga balo din mo haling Ay, aso. Sige, sige. Hindi, ako ikuan be. Nagkot. Hangin. Ana, ara, ana. Aso hangin. Bro, ka mahaling dai. Na dayon Be, butang. sa paghaling be. Ana dapit sa lukay. Ay, kabalumles parat mo haling di. Ay! Ah, maayom des parat mga kanongs. Ano rin, nairat? Nay, lah. Balo, oy. Paguna nga ito mga kanongs. Balo. Ay, nasa. Ah, paglura. Mga kanongs. Ay, mga kanongs. Babay siya. Babay. Hi ka nung... Blind kiss. Blind kiss. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ay. Ang ilong. Agay. Ah, buka. Magayon oh, ang buka. Uy. Kailangan natin ng ano, kalwa para baka na baka natin. Init pa mga ganun, kailangan natin kunin para makakain tayo. Galo ba? Ay, hindi na. Ito na mga kanongs, mga una ta! Yan ang mga kanongs. Muron. Dahon, wag abot. Buka ang dahon. Hindi po makuan. Na, higda ramak. Nao ko na. Luwag ang tumoy. Mawiri ba? Ay, mo ka na mang ido. Eh, itaklob. May pagumanin mo, may iso din din oh. Bungkag ba? Oh my God! Ay, napingis. Budbud ako. Budbud ako. See? Yes, ay, dahil lagi flavor. Dahil mo isa. Flavor man. Ay, mga kanongs, oh. Ako man yung gikuan ganina, ako man yung naailhan. Ako ni Nongs. Hanan. Eh, kalami mga kanongs. Tan-tadadang! Puto Maya. Welcome to Puto Maya. Pag-order. May emo sa order. Talaga ko ano. Na, niligtas emo ano. Wala ako sa tuhod. Nahadi ah. Kape mga kanongs. Muna na ako gabi. Magkape na mi kay wala alas 4 na. Snack na namo. Okay, Sa kapit sa kang kuano. Kape. Alas para mga kanongs. Eh, kuan, pangalan mo dong? Ay, dodong. Si Gamay. Hi mga kanongs. Ay, mga kanongs. Palolo. Ay, mga kanongs. Si Samlo, ay Sam. Kanongs. Si Makmak. Ay, mga Nongs. Ay, mga kanongs. Ayan. Si Kiana og si Maya. Mama, Papa. Kung baso yan! Ako. Kung baso! Mga pita mga kanong, snack. Diyan yung tasa, diyan yung gibitay ni skillet. No. Ka buo, ka. Di mong birthday ay. Tuloy ah. Kami kanong dire kanongs. Ah, sabi mong ikaon. Kaila. Starring bangig banggod. Ah. Puto Maya sa Kawayan, flavor Kawayan. Yung mga bisita mga kanong so, atong mga kanongs na to. Oh. Bapo naman nagkakaroon rat. Sama na ako, kape. Kape. Nakape ta mga kanongs. Kape dire kanong. Kape din kanongs. Kape ta mga kanongs. Kape. Ah, puto. Maya. Tawag ka. Yan na. Sabaan mga kakyan na, oy. Hi. Na hi mga kanongs. Hi, kanong. Hi, be hi. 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 Ikaw ba? Hi. Hi. Mga untag puto mga kanongs. Ang tita. Kaulutan.